Hey guys, good morning. So happy Sunday. So mao niya hanggi laban gapon guys. Pag abot na mo dari ka naghatod ni Kinit nja, naglaba ko daan sa mga kuan labunon ni Cristil. Nja duha ko ka-uploadan guys, wa ko naka-upload kay mo lagi na busy kadto ko nja. Nakali kay ko gibuhat kay asikaso ko lagi daan ha diri before ko mo larga ugma. Good morning, ako na po di guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Sa pa naka bisita sa akong channel guys, palihog lang po bisita. Salamat din kadto sa mga viewers o mga subscribers kay niabot na taog 8,000. Thank you so much ninyong tanan. So na 8,000 kapin na guys sagahang subscribe. Salamat kadto ninyong tanan guys. Dali ko dari guys gikan is Cristil ganiha dari nag-ani. Jang ahang malbiri guys, ang daghana kadug bunga na pero mga hilaw pa, green pa pero grabing daghana jud. So daghan jud kadug bunga. So ang ipatubang guys, ang daghana jud kadto. So pasalamat day ko sa Ginoo nga nakaabot na ta sa 8,000 subscribe. Salamat kadto ninyong tanan guys. Minaot ko nga naapan tawo mo magsubaybay sa mga video. Diya guys, happy Sunday na tanan karon guys. Pila ka adlaw ako naka-upload. Duha ka uploadan guys, ako naka-upload kay wala gina busy kadto ko sa kuan guys diya. Dito po ko sa ni Kinit, diya wala ko nag-video dito guys kay kuan kanang atupod silang tagaan og privacy ba. Diya naghimo po ko dito buwak, wala po ko nag-video. Diya gahapon nang kapuya guys kay nang laba ko nang hinlo tanan dress by kay lagi mularga na lagi ko diya kuan. So mao to guys. So ako ni ipatubang niyang kamera dari guys sa mga bunga sa Malbiri kay dai nakakuha nung kug sa kamok hinog na. Mamaya patubang ha. Dari guys. Naghana. So daghan kadto guys na. Pero green pa siya kay mapay pag wani siya pag bunga. No, naghana guys no. Oh. Daghan kadto siya oh. Nakita mo guys kaso lang green jud kadto siya kay wa palagi siya kuan guys. Ug mahinog na magkulay violet. So ang daghana kadto guys na. Daghan jud kadto sa bunga. So di na ko ni mga siguro maabtan pa ni guys nagka December pohon uli na ko diri sa Cebu. Kanang atong yampo guys nga dali rami mahuman dito kana maka-attend rami og birthday nanay nagka pizza Gis sa December yung birthday ni nanay. Kanang kuan guys kanang ampo lang ta guys nga mahuman lang jud mi sa mga kuan kanang mga kinahanglan ni Tiri kay di lagi si Tiri ditso nga operahan guys kay malagi na kanang daghan pa di kadto mga proseso ug kanihang dakit guys na aning dakit na. So dakit niya. So katong mga bago-nang subscriber o bago-nang mga viewers wa pa mo kita na niya nagamay ra kadto ni des ni agi karon ang dakik ana. So nagsurvey lang ko dari guys before ko mo kuan guys kay ugma lagi kadlawon ko mo larga dari. So ngit pa ko makalarga dari sa bahay. Mo nang mingaw na pud lagi. Mingaw na lagi pud guys sa ang mga mahal sa kinabuhi akong prinsesa Cristil. Guys, kay ganahan ko no siya ang mag-harvest sa mga kuan kanang passion fruit. Hinog na siya nak. Kaya mong dadun para daw niya tita. Lang good. Na. So harvest ko siya guys. Happy Sunday guys. Banding na mo ni Cristil kay mag-harvest na lang ni sa passion. Di apa nak? Hinog nak dia. Ha? Hinog na na eh. Hinog na na eh. Hinog naman gud na. Kitong to tatay ko. Kay mahinog na patong dadon mo na Manila. Ni kuan tita Tiri di apa pud na ko. Kan hinog na pud na.
Anak kay bago pa magunahan ng yarbisan. Uy, nay ko ano. Dere pa kana kuha na oh. Kari. Wala pa dito hinog dos ilaw. Ano ba na eh? Hinog na oy. Ano yung palagay? Niga mo igawa na sa mudak. Muragod nimo niwang ka. Wa ka mudak. Napa mo gud diri dia. Sara to. May naog naman ni si Ja eh. Sara to hinog isa. Ta. Matilawan po dito tatiri. Isa may mo. Isa may all. Sa Ano makabot og Manila. di ba mo sa mga titatiri? Istorya si tatiri. It's for you. English for you. Para sa maayo. Para ko na maayos tiri. Pakayo ba din eh? Di man daghan man nasa kuan. Halanak ning buwak na to ah. Sumuni mong banding guys ni Crystal Dare kay Wala buwak. Tanaw nak tay kuan dito na ko. Kaya wala man si ate. Pero magkita man siguro ming ate. Ngayon ako siyang mama pod. Diyan mo sayaw ra ba ni di ra ba ko makabidyo. Silpon na ba kayo bati? Ha? Silpon ko bati. Silpon ko ng silpon. Palitan ra ka puhon. Mahuman si ate. Wala tayo gastusan ba? Dugay ra kayo mo cellphone no? Guys, ang gipamuungan nagahang mga kamunggay kay grabe daghanan tapos guys, mao po ni pagpulong na guys bro. Grabe na pong kadaghan. So na galabong siya guys. Maadyo ra bagay ang tubo kay arang kadagko kadug dahon. Kaya dito dapit sa unahan guys, ang gipampulungan kay nakakana sa unahan man ang pampulungan diha anja. Nagyapoy daghan kadto na. So ahan ni siya gihatid guys sa mga ganahan mo utan. Kay sayang guys ug walay mo utan dani kana mo buguang ning kuan. So ani panghatid dito sa mga ganahan mo utan. Tamis ni si Dakay saya. Oops, kalamar. Na guys, nakakuha na ko. Ganahan ko dani kay tamis. Sila na ah. Di pa rin sila na maabdan guys kay lagi na mularga na ko unjang mas buntag sadyo. Kamay pa man murag magdungan-dungan jud siguro na sila buka. Kana sila upat ba magdungan-dungan ni sila buka. A few moments later. Hi guys. So lamis Crystal guys nagkuan ni. Nagluto si Crystal og kamo PQ. Hindi wala mo butang daghang asukal kay tamis naman ni sa tamis na ning kamote. Guys, banding lagi ming tulo sa ate. Ja hapisan din atong tanan guys. So wala guys. Ugma ngarong orasan na ako dito sa ugma guys mga alas 11 alas 12 na ako sa Manila. See you dito sa Manila guys. Banding mi sa Manila station. Maximum bilog. Diya guys, salamat kay Kado sa ang pag-umangkon. So pag-umangkon din sa bana kay gilibrihan ko ni guys ug kanang gibutangan ni ang mataog pilok. Nangurang manika. Wala na ko kung manika guys na. Kuan kanang Naipilog na gilay sa alam. hello. Magkikilay. Yung sagila man ng kilay. Salamat kay Kado ni Muna. So pag umangkon na sa bana guys. Diya kong gi testingan og kanang butang og pilok na kanang tigbutang man sa kuan guys kanang extension sa pilok. Gani mas lang ay ako kung librehan og butang kung salamat Kado kay sa kong gi butangan ga mula na pag guys. Mura bag kanang ako na anad nga nig pilok na pero sa una
Magsige nung kus nga nagpido ka nang mapabawad bitaw para sa festil. Paano nakaligo ana tangtang na? Di eh. Mga guys, kasi ako ako kumana guys. Kaya butang-butang ko yung pilok. Pero okay naman na kayo. Tapos yung butang mo pilok dito kay layo. Gaga. Nanawang ba na guys, so ikatawaan ko. Mga ang daytag, amutikyo. Yan. Mali ang merinda karon. Diya guys, wala ko nakapag video-video gahapon. Hindi naging adlaw kay murag isakitan ko guys sa paghatid na mo ni Kinit gahapon sa kuan. Paggamon na laging ihatid sa iyang kuyanan. At tumanjud ta mamudong tanan. Ikaw pa asa mo kang pudo? Ha? Di ka Cemetery, ratatanan magkita. di mo buta magkita sa minteriyo kay Sa langit. Saan pa kita cemetery nga pagsulod mo sa pantheon. Nene, dito na ito Hindi nga kabangon. dito na ito magtuyo tanan. So kitang tanan guys, adudud na pa doon. Sa Bukanta ka kabaong lang. na tapos kong tatanan. Mga nang Sa pa- habang buhi pa ta. Kanang di ta magpabilin ta nga maadyo sa isig ka tao. Respeto o ganang si tawagan na guys. Dai, kanang respeto, Pagkumbaba. pakumbaba, bihalag, gitumban-tumban na kas mga tao. Kanang kumbaba lang hapon ta kay maadyo man ang inantag namatay ta sa sayang kay namatay to si Ruby, butan ra ba kayo ito, di ba? Nga na guys. Okay ra na mamatay sa gutom kay kung mamatay sa inggit. Yoy. Si Jod, ang Why? pinaka-the best dito na enjoy your life. So habang buhi pa ta, enjoy atang balag daghang problema, daghang mga pagsubok nga gihatag sa Ginoo pero kaya ra na nato. So gaya na mo guys, namin mga giatubang nga mga problema karon. Kay balik nila po Manila guys kay kanang mo na maduniyahang kuan nga mo tabangan na si Tiri kay siyempre hapon na isuon guys kanang isig bigado nga di may magtinabangay mga isuon magtinabangay. Wala po lain na po dahang kwadugma guys kay Manila na po kupit sa ay ugma day kuno nag-abot na didto wala sila kay nagpapiti-pi si Tuan Jeffrey PTA. PTP katong mag wal pa rin ba magpa adya sa Tambaw. Sabi ko, PKS meeting mo nga. PTA meeting. Hindi guys, may ngawal lagi ko niya guys kay masayaw magudning nagkapit sa ano kaya na 13. yun ganay na huning kuha niya guys nga pasayawan na ko lupit sila nagka December. pista sa nagka-December sa laing lungsod diri sa sa lungsod Sa town. sa lungsod diri sa Usdog. Hindi ko kasati. So, Nagkuhan po kulo sa kanang kuhan guys kanang katawagan na kanang Festival Queen. Hindi kay di man sa kayos Festival Queen kaya ang gagmada di pa magbuktin. man ako kaya na. Diri palang daan, naswato ni mo ning i-dress ni mong butang diri. Hindi ako kayo. Ulo pa. Hindi lang kayo nga patambukan lagi ko nasa Ugno gyud. ito lang yung aming merinda guys kay healthy kay di lagi may mga anong pan. Ito sila dugay na mga kagpano. Ito yung lagutan yan. Nang mukha na yung makatambok na rin magwiri ka. Sa mahilig paan mo ka Hindi pa, mingawan na ka na pa. Pa. Mingwin po nila eh. Ingon si Crystal guys. Kwanta Uli na. ni mo dire, ingon na pud ka. Daghang sagbot. Alam mo, Paul. Mamatay ang mga tanom. Uy ka lang mga tanong doon ako diha. Bubuhay doon na ninyo. Kahit na pag-abo si mama ron. Hindi naman ko malang hilig mo ulit ko. Sagdaan gid na kay narag ko gibot na sa kayam. Kupod. Lakaw galas 6. Uli galas 5 sa hapon niya. Ni hapon, tulog, lakaw na pod. Sa magsawa na ko nung sa siniluto siyang papa nga munggos o kamunggay. Pwede mo namin usagkuan pa. Udong. Karon. Balaw na ito pa ng udong na. Wawan na nagudong na ako. Nagaludong ka baboy dai.
Nga. Mubilin na kong kuam. Tuunon. Kaya pasalamat ko sa higagaw na may nagkuhaan ka ng palit sa akong ticket. Hindi guys, dahil yung kambal guys ni Abot. Kambal. Kambal niya guys. Diyan na yung first casting tricks me. Nga, ihapit niya still guys tayo. Ngita ko na sila og blizzard. Nasunog bigay usan ako. Pareho magubugnaw na guys. Pareho sa lagnaw guys na. Ikaw ba ame? Kakuan lang na, tsuko na gatas. Itong last biscuit. Itom lang ko. Nangaon sila. Ang patawag kuan ka ng kamuti. Lami mo ba maghimog kamuti hindi dai? Balawa na. Dungagon naman ang kamuti. Dayon ni kuan tangan ng gatas. Murag ka ng chicken. Ato to, manskin. Pero kamuti. Bitaw yung kuan ba ka ng Hindi na, kilo ko na pero wala ko balong na kamuti. kamuti ka hindi. Ano ba kaduwa na? Eh, nakakataon ko na pero naman nag-block ko ba may kamuti. Magbalik ako Manila, maghimotag nga to. Dungagon na siya niya. Mupon ba? Pastillas milmi. Sayon lang. Sayon ra pero lumagama ko sa una ay picture mo ko saya. Maipit ko na gatas sa matukaan. Gahi kaya! Pareho na sila guys. Pareho na sila edad 18 niya. Eh, mo 18 pa siya. Maitin pa ka? Ako may magulang na mo, ma. Ano ka maitin eh? January. Man New Year. Mag-year. Mag-gibo day katik. Hala, abe, ang Trio no, ini ang klase kay 4. Hala. Ayun talaga mga ligot at dagat ba? Mag-gibo kasi. Ano ba? Hindi ba lahat? Kasi sunod mo di, sa palumakay na naman 18. Hindi ka ay. Ay, ang binitay. Wala yung permit kauban guys yung kanang eskwela. Sumpay siya boy. Sumpay siya na eh. Mga siya nga, yung message ni Christine Pandibo nga, naghilak. Hilak ka guys. Puro ka ma? Bakit na pa uli? Dagan pa kayo buhat. Pag bye guys na lang. So Bye guys, guys! mana mong video karong alawa. Ja, bye din na akong prinsesa kay yang mamabiyaan na pud siya. Anda, sige Hindi lang. mo na po sila na ako. Wala na sila kita na ako. Mga pinanapod ka man. Mingawan ako lang mo Crystal guys, dad palag sa rabay sa mo pakita kay busy. Ya, sayo ra ba ko kay ugma. Tualag ang bala nanilhig na guys to ah. Ang healthy na. Manay dyan trabaho. Nilhig na sila kay Skotro na ba? Bago pang alas 3. Nay basketball ron. Alas 4. Bye. Bye! See you in my next vlog. See you tomorrow in Manila. Manila na ako guys. Transition. Bye, Ate Christine. Bye, Tixie.